Tinggal lang. Okay, rinig mo, ma'am. Rinig mo. Go, kaya. Karon mga kaigsuonan, biyahe mi padulong sa Bilar, Bugang Norte. Ug mamalayi mi sa usa na mo kayang people. Amo silang duyugan. Ug usa po ni siya sa musician sa church. So uban sa among pamilya karon maghayo sa mi padulong dadto sa pamilya sa iyang maasawa pohon. An hour later. Meanwhile. Listen, ma. Paano niya din pastor sa ay gusto na may pamilya ha. May bawa naman mo kita magbigay man sa mga sulat sa mga tao. Kung ang gusto magpaluna sila kung sa reaksyon nilang mama, Tracy. Ayun po. Pinapray na tayo hindi ako. Ano gina nga? Kami nagpakatapos lamang po ni Chris kay ako ba mo nagsulaan pa na di pa po gusto nga mga tubang sa ginagawa ako ba sa itong ginagawa kasagad ka po nga murapit man sila mabuto di sila murapit sila pwede buwagon labi na kay close ang pamilya kay mispag mga ito sila info kining among mga anak sila ang ka-close ni dog na asmis pa mo nang duo sila sa tentasyon ng baga mo na estudyante ko man po ning ako estudyante ko rin dyan nang info nga unsaon man ninato info nga mga bata palagi ni noon ako po daminjo bata pa man ko madyo ganin na sila si Zed sinoy pa madyo ganito nga ako kay 20 na ang laki ning ko nga ang kaminjoon ang atong kalampusan wa mong gudiha sa mga butang kalibutan o na yung giingon nga ang kalipay sa tao wa diha sa material nga butang mo na nga gusto ko nga kung sa dati sitwasyon sa kalibutan wa takibog anos ataha undangon sa Ginoo basta wa koy tulubagon sa Ginoo kay paluna ng mga anak total sila di man sila excited man sila nga magminjo kay katuon na gipangutanan ni Inko excited man siya agapa ko hi ningon tanto siya amo na yung ingon nila nga Chris amo na yung ingon nila nga karon kay minjo mo di na mo ipamis pa kay nahibaw man kung nga ni undang lagi na isa kay wa siya napahan sa things pabalhin sa education sa di siya amo karon kay mo desisyon man mo nga magbinjo mo adto na pangita o mag-nursing pa ta. Kaya ang nursing po kung niar kas Pilipinas gamay ng sweldo pag maestra na lang magtubo pang imurang mo kung magamit nimo ng imong pangutok pag maestra na lang kay aron mabuhi mo kintahay inubanan sa grasya sa Ginoo dapat to nga ho magsiman man maginan nga balhig pulis kay kanang kay napoy siman ron nagmahay lagi pod kay kanang okay ra o ulitaw pa kay ang mingawan niya mamaraman ug maminjo na kay mingaw naman sa asawa ug anak mo nang mingaw lagi kadto tay abapod lagi di sila magkakita personal Basta ang kami yung hindi ka na maayon, hindi ka na gamit. Na ang nalisan,
Dili mo tanan nga ini ako na sa pa ubusin mo kayo pero ini. Wadulong ta din. Ilang kagustuhan, sumod lang po ka. O, antay mali mo sa kagalingan. Padahal. Go, go, go. Pinasis pa. Pero meski ako ang magsusuga. Nana, pangyapon ko daling dito sa kanila. Diman mundang rapi tayo. Ninjo di ada po anak untuk bagi mga pangandoy. Ikaw eh, masama yung pin. Hindi mo sa sila. So man ganiha na malayo mi sa usa na mo ngayang people unya amo ra pong family. Unya paghuman nagkasinabot mi nga moanhi sa mis sa sikat na Murals of the World. Usa ni siya sa tourist spot dinhi sa Bohol. Unya bisan tuod pandemic karon pero gi-open na gid gyapon nila nga kanang spot. Okay, mga kaigsunan mo ni ang gitawag nila og Eiffel Tower. Ang ilang gisundugan ani ang tower sa France. Kung moto kalitag Paris, mo ni kasagara ang ginadayo dito. So mo ni lang gisundog diri sa sikat na Mirror of the World. Ani na punta sa Italy. Mo ni ang gitawag nila og the Leaning Tower of Pisa. Makita niyo siya sa Italy. So ilang gisundog ang isa sa kanang familiar or known or by kanang sikat kaayo siya nga tower sa Italy. So mo ni sila ilang gisundog. So kung pag makaani ka dinhi, ma-feel nimo nga mura ra pud kag nasa Italy. So okay, mo ni ang gitawag nila nga Statue of Liberty sa USA. So nice kayo mga kaigsunan kay nasundog gid nila. Nya ani nga ubos ani nga statue na ay mga isda. So pag mani ka din makita nimo ang isda nga grabe ka colorful. So nice kayo. Karon na po nata sa Japanese koi. Ang Japanese koi na-answer kasi klase ng mga isda. Nice kayo. Tanawa mga kaigsunan no? Kasi klase ng mga isda. Tawag din sa Japanese koi. Makita nato sa Singapore nga gitawag nila og Merlion. So usa pud ni silang gisundog dinhi makita nimo sa Mirror of the World. Mao ni ang di ba ang sikat kaayo nga symbolize sa Singapore
Doon ang isda. Half niya isda, ang inyang ulo is lion. So, makanika diri kaigsunan, murag ako kag naa sa Singapore. So karon mga kaigsunan, dinhi pod makita nato ang sikat kaayong bridge. So inyo makita sa akong likod. Murag gid siya London Bridge. So usa ni sa ilang gisundog dinhi. So karon napunta sa dapit sa Brazil. Mo ni ang gitawag nila nga Christ the Redeemer. Pag nakadiri soon, makita nimo ang overlook sa ubos. Kaya naman siya sa murag pinakatap. So, nindot kayo, makakita nimo ang view sa ubos. So karon mga kaigsunan, diyan napunta sa Grace. Mo ni ang gitawag og the Acropolis of Athens. So mo ni ang pinakasikat nga spot sa Grace. Lumor na. Enggak lah. Ini na ngomong. So karon mga kaigsunan, samtang nalibot na mo ang tibok sikato na Mirror of the World. So perfect gid siya nga pang pasyalan for family bonding, maghimo og mga picture taking, kay nindot kayo ang mga flowers, ang mga decoration tanan. Nya feeling nimo parang naka sa laing nasod. Mas nice siya kung gabi kay naay siya yung mga lights. Marelax ra pug ka kay na yung mga kahoy, na mga flower, nara po yung maganda nimo ang overlooking. So, nice good ang pagpahilog na. So, salamat din kayo sa Ginoo sa kaigayunan na nakaabot ni dinhi. Karon mga kaigsunan, manami og suroy dinhi sa sikato na Mirror of the World. Yang ama experience dinhi, nice to kayo siya, perfect siya nga pasyalan gyud. Great experience kay ang tanan gyud nga wala nimo maadtuan sa lain nga lugar, imong ma-feel din nga tanan yung mga sikat ug known mao gyud ang ilang gisundog dinhi. So salamat gyud sa Ginoo sa iyang pabor ug sa kalampusan sa among tumong nining adlaw. God bless us all. Have a blessed day.